Usa patay samtang usang samdan sa nahitabong pagpamusil sa buhangin Davao City kagahapon sa buntag. Ani ang report? Nagkadugo na ang nawong ni ining lalaki nga naglingkod sa driver's seat ni ining sakyanan. Samtang makita usab ang katapad ni ining lalaki sa front seat nga nagyuko na. Kini human gipusil sa wala pa mailhang lalaki ang ilang gisakyan nga kotse sa gawa sa usa ka fast food chain sa buhangin Davao City. Sumala sa nakita. Nakadungog siya og sunod-sunod nga buto sa pusil. Pag magawas na mo, kala na mo itong lalaki nga, magdagal lang siya, dito straight lang. Di wala na. Ano ba yung suot mo? Nakaano lang siya, karang sa motor, gayo seats na suit. Makita sa mga dunay igo pinusulan ang bintana sa front seat sa moong sakyanan. Gilayong gidala sa ospital ang driver nga nailhang si Junie Castro ug ang babae nga sakay sa moong sakyanan nga si Alma Lozentes. Apan gideklara ng dead on arrival ang lalaki nga nakalingkod sa front seat nga mao ang kanhi mayor sa Katiil Davao Oriental nga si Giselo Velasco Castillones. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, migaon lang matud pa ang mga biktima sa fast food chain dihang giduulan kini sa usa ka lalaki ug didto nagipusil. Narecover sa crime scene ang mga basyo sa bala. Wala usab mapugngan sa apo sa biktima ang gibati. Nagistoryahan pa mi anak ganina. Nagtawag sa ako kay mangayo untag kwarta sa ako. Kay para sa abakan niya ako may nagpalit sa iyang abakan. Mangayo untag 100,000 nagingnan ako na ugma pa ang payment sa ako sa bayad sa abaka. Mo tuingon ako ugma na lang kol. Kaya nag-negosyo siya? Abaka. Ubutan la sa mua. Wanay kadigdaig sa mua. Nasubusab ang igsuon ni Castillones sa kalit nga panghitabo. He's a good brother. And he's actually a good leader, a good brother, and a very helpful and generous person. Nagsilbi isip mayor sa Katiil Davao Oriental si Castillones, sukad 1983 hangtod 1986. Ako, si Kent Abrigana, para sa At Home with GMA Regional TV.